kahimtang sa panahon ng latest news. Daron sa itong linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Patrick Climaco. Sir, good morning. Good morning, Sir Ariel. Ug sa atong mga suking tigpaminaw, mao ni ang atong latest update bahin sa kahimtang sa atong panahon karong adlaw. As of 3 p.m. today, aduna kitay ginamonitor nga low pressure area based sa tanang available nga datos. Gilayon ni siya sa 745 kilometers east-southeast sa Itbayat, Batanes. Nga nga atong ginamonitor na tropical storm na si Helen kay ni gawas na sa atong Philippine Area of Responsibility ug paingon kini sa eastern part sa China. Karo padayon gihapon ini gislightly enhance ang hangin habagat na mao gadala sa mga pag-uwan-uwan sa Kabisayaan. Sa laing bahin, ang southwest monsoon mo'y nakaapekto sa dakong bahin sa Luzon ug sa Visayas. Ang atong weather condition dinhi sa Central Visayas kay makasinati kita og bahagyang madag-umon ngadto sa madag-umon nga kalangitan, inuban sa patak-patak na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat tungod sa habagat. Ug para sa kahimtang sa hangin ug karagatan, wala na tay gipasakan og gill warning sa Bisagasang Cebu sa Bisayaan. Mao atong tibuok Kabisayaan kay makasinati og hinay ngadto sa kasarangan nga paghuros sa hangin. Nagikan sa Bagatan Silangan ngadto sa Bagatang Kasagpan, diin ang atong karagatan kay hinay ngadto sa kasarangan ang mga pagbalod. Dinhi sa Cebu ang atong karagatan kay motaog unyang alas 12:21 sa udto ug muhunas unyang alas 5:53 sa hapon. Temperatura karong adlaw kay naa sa 26 to 31 degrees sentigrado. Nya atong haring adlaw kay mosilang unyang alas 5:33 sa buntag. Ug mao na ang atong latest weather update gikan diri sa buhatan diri sa Pag-asa Mactan kini si Patrick Ayan Climaco. Daghang salamat ug magamping kitang tanan. Salamat, Sir Patrick. Happy weekend kadatong tanan. Happy weekend, sir. Okay, good morning. Inyo gadabati si Sir Patrick Climaco, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga nagatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Biyernes, September 20 tuig 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. Sa panahon ng latest news, balita gikan sa TV stations, may pamukauban kang kubra in action. Panaw ka o paminaw sa'yo sa kabuntado.